Wow, akayag na kay unang sapak na yung jeep. Anyang kay kanita itang minunang panahon. Pwede kanitang maki kandungan eh. Wow. O sasabit. Wow, sasabit. Unang nga sapak na yung jeep. Mabot yung dalago. Ay sapak na yan ng driver. O nung bisa ka do, pakandong na kamo na. Wow. Uning mamirakulyas po mitalwiging o bro. O sige po, pakandong na kumuha na ni. Unay nga kayag na puro lang magobro. Oo, magobro magobro lang. kapitolyo, ating magobro. Eh pakandong niya kitang lalaki. Wow. Indredos, Unang indredos. niya kay ananitang yung lalakad ni sakit, ananitang lalaki. O doon nung magkamalian ha. Nars ka niya na. JBL. Wow. Oy, mga nanuyo po nga ulay na. Alim mabanglo ka babaw kang panulo na. Oo. Nars ya JBL. Hey, kapanula na ni ana ning kay Unay kitang meto. babae. Unay nga ko anitang meto kano, makapolo ko po siguro. Kay- Kapitolyo kung magobro ana ni. Unay nga niyang malapit no San Fernando. In naman babae yan Yung naman mangutang. may utang. Reporter ko po niya na kining Press, lalaki. itong reporter. Kay bado makanuot kapanula mo. Yan alanak man alak mo di makainiforme o tao lamong reporter ko ana. Wow. Kasi po na maniba na din impong microphone yung tutusok ta kay bullet ko ana.